sorry, miss. Sorry, Miss ka Gapa. pagtanaw po. Saan naman taong ka, oy? Sorry, miss ha. Basi maguba ni akong kuan ha kana. Luis Batunis. Ihatag ba ni sa akong iyab na pulis? Luis Botones? Oh, Luis Batunis. Di mo na mao. Unsa man? Oh, ay wala pagbuot good kay ako man eh. Sorry kayo, miss ha. Natural dapat magsuri ka. Dapat magsuri ka kay nagbinanghag ka. Di, sala, nang ko kay sala ato, miss. Kay kita ko yung duko ko, wala kang liko. Oh, ako pa'y magkuan, ako pa'y mag-adjust. Ha? Diri man ko moagi. Buot kay straight ra ko inagian ako. Dapat ikaw mo adjust. Sa taon ka. Salamat ko ani maguba kong bagi. Maguba pa ni guba ni sa ninaw na. Sa mga tanan sa guba yung bati pa kay ninaw ani mala ka. Eh. Sige. Sukol ka? Dili sa pagkita. Dili ko mo sakol, miss. Okay. Kanya tarik kong bagi. Hapak mo mo. Salig ka kay Saman. Gapa lang ka. Dapat lang. Wapa man jud ko. Ano ba lagi ka? Ikaw sunod daw. Pagtanaw jud sa dan. Di ka mo talaga nang ninaw. Ako nang gubon sa mot. Gubon ko na. Na. Sus. Lagot ko ni mga lakay. Kawa man ka sa kuan eh. Hi! Ambis lipay kay ko. Nawagtang na noon. Pagkita ni sa akong uyab. Wa ko na lipay. Ay pagsore. Wala ko sa mod. Sapot ko. Sa mod. Kita ko sa imong dagway. Isapot ko sa mod. Animal ka da. Mga lang 20 ah. Uy! So pagkauli mo na ako. Okay? Oh, sige na. Wala mo gito ha? Oo, gani akong nakitaan. Oo, gani. Das magani. Sala. Kita, gugtang na ako. Wala kayong liko. Diyos! Naunsa mo ito mga pobre. Ay, Pakiram ito. Pakiram ito. So na pagtanaw ha. Pagtanaw sa imong nilakwan ha. Lagot ko mo. Ang lakaw eh. Imo pa ron. Oy, magkita ba sa makit-anti ka ni Malaka kananaw nimo gubon ko na. Imo pa ron. Sumakita. Na. Nahadlok ni mo ni Malaka pati ba kay no. Hoy, batik daw. May oras ka din sa akin. A few minutes later. Oh. Isa man ang naong namulabi naman naman drawing hinoon. Imbis gwapa kayo. Ano, gwapa gyapon. Mugot ka. Da, gisapot ko. Kalagot. Apit ko kabugno dito ay. Oh, bugno gyud. Ako kabugong sa akong kalagot. Una ako tong guba yung naong eh. Bati pa kay naong. Ano gyud sa di ka? Gidas magan ko kadako sa lugar. Hala. Dako kong kalsada, dako kaayong lugar. Gituyo jud kog das magan lab. Naglagot jud ko lab na lagi sumbago lagi lamay kay kausag sumbag ba. Kana galing makuyapan siya. Sus, may lagi. Ano ba hunag tag kumo ba? Lab, kalma lang. Unsa man taw ka? Kalma lang. Haway mo kagwapa. Bakit nagkutong bayhan na lagi katong guwang nga. Lagi balik lagi tinang ko lagi. Sugag. Pero lab, Lagot kalma lang kay bisig wala sa to gituyo niya ba. Yan na Oh. oh. Nakalitan na to. Nagsurim ka nimo. Asa ka laban? Ha? Naka to paghitabo ah, di ba wala? Di wala ko ning laban. Nay mo man ka wala tuyo ah. Basin ba? Mabitag basin Masakot ra. masag ka. Dili ay basin ra ba? Kalma na. Kun unsa man taong kay kalma na. Di mo masag ano wala tuyo. Gituyo to niya. Gidas magan jud ko niya. Kay nihunong man siya sa akong tungod. Sa niya. Sa pagsuri siya digya pumayo. Suri digya pong budawa sa insuri eh. Sorry is not enough. Baan mo, gituyo. Mga ding sapot kay ka. Pero kalma na dai. Hangin kayo nindot kay hangin. Yung kagwapa, smile na. Wa ang kagwapa. Sayang kay. Sapot ko lang. Sarere ko na nilab ka ng mawa akong sapot. Sa Jollibee. Aw. Pero lab, sa ta mga to sa Jollibee. Dalon ta tika sa mga ipaila-ila sa tika. Ila kasi mama magpapalab. Ay, lab ka na. Thank you, lab. Lab. Kanang pasensya na kay ka wala naman ko magpapagod. Nagdungan man sila adto dito ba? Nakuanan man to sila god Ano na. na unsa man dito sila lab? Naligsan sila sikad. Matyan nila, naligsan sila sikad duha. Gago! Kung ayaan na lang ang nagbuhi nako, ipailan tikas kung ayaan. Buutan kito mga toy nagbuhi nako, nagpadako, nagpa-eskwela. Sige lab, kanang butan ka na imong yan. Uy, buutan kayo. Sure ko, dawat kay kaato, support kay to nako jud. Unsa akong decision, support siya. Buutan kito kung ayaan uy. Pailaila tika. Nata na. 2 hours later. Antita! Oh,
Kayo paila-ila ni mo. Uy, kana, love. Yawa ko na, love. Auntie, tita. Antita, auntie o tita combination. Kaya nang mga papalo o mamala. Yan na ba? Antita, o mayap. Oh my Pa god. kayo, maminyo nagyagawan eh. As usual, ingon nimo nga lapas sa kalendaryo. Gusto na ka magkaapo. Puhon, ana kay apo. Guwapa, guwapo. Puti. Seryo? Sure ka? Uyab na nimo? Uy, uyab ni nako. Unsa? Naa kay wa kay salig aning naunga. Daw ra diskarte. Tarong man sa ta. Tarong man sa ta. Tarong jud Oh. ka seryo, mao bitong gipapulistik ka. Please. Uh-oh. Please ni Antita. Please, uy. Please. Di anak, dili. Ha? Di, ayo adlok ani kon tita. Kay katong iyang pagpa-bless nimo, murag excited ra kay ko ang tita ba no. Murag nabukol man ko, love. Di energetic ra kay siya kay karon pa ko nagdag babay diri. Oh, Love. Balik na ko eh. uli man ka nga mao pag Nakapamilya ka na ko? Wala man. wala ka. Butan kay imong auntie, tita Ingnon. niya. Nya. Butan niya. Wapa, buti kayo. Ingnan bitaw ka nga butan kani ko ang tita asya nagpadako nako mo na nagpa-eskwela. Tatin sa sakto to ko na dunggan ko pa ko. Ah, gwapa ya, butan. Oo. Mura man. Pareha mo. Wapa, butan. Ah, Nakapamilya ko ng gwapa niya. Nya di ay. kanang dili mo ko dawat imong auntie. Dawat ka oy. Na okay di. Dawat. Uy, basta si Seryo na maingon. Son. Dawat ka. Dawat kay katuante. Kung unsa gani dawat nako, dawat sa dani. Dawat niya. Wala na nasuko oy, buutan na ako auntie na unsa man ka. Oh. Kanang biso-biso. Ay, uy, abi pala nga gidaog-daog na. Ay kanang abisig na adlok ra si auntie ba? Ibutang na na Oo, silik di ay. para mag-hug. Dili ka nang Seryo. Naay tay sa tuwa biyang pamilya, naatay kon. Welcome to the family. Uy. Oo. Oh. Gunite Seryo, gunite. Ay, lalaki. Gunite Seryo. Sabi nila dito daw Istog diri kay na Dili lagi ko daw si Monty. Ihag ra ka, uy, ihag. Dili lagi ko daw sa Dawat ka, uy. Dawat, uy, mao gani nga naay welcome to the family. Ay, ako guniti ba? Di, ano lang. Atubang lang kay. Ana, mag-hug ra mo ante. Oh, yan na. Hag sa ta. Bago. Oh, bago. Welcome to the family. Ano, kapit pa to sa. Ayaw palayo kay mo sa tuon kwan. Okay na? Ano, gisag pa ni mo tita. Ay, kasaran mo. Mo kay bag kaming. Wata. Mauli lang. Kudawat si Monty. Dawat ka, oy. Dawat, tara. Dawat, magagol. Dawat ato balay Seryo, kaya daghan labhanan niya, daghan silbigan Seryo ha. Dawat na Seryo, dawat sa balay Seryo. Lap. Hindi man to akong kasugat, Lap. Akong ante? Mahuli na ko, Lap. Buwag na to. Ha?